ingon siya. Mama na magdagkutsara. Sa nagkita, mama? Wa. So, ingon na po si Ate Bebe. Mama magda sa luto. Kung sige dali, mama? Wa. Okay guys, welcome to Cebu City. Dito tayo ng Cebu. This is Otod City. Town, city. Okay, so nag-andam ni para sa ikanto na mong Cebu. Sita ni. Muna yung andam bound. Kita ba mo? Kita mo na no? Muna ang andam ng bound. Okay, ambot kung apil ba ni? Ambot di ko kasabo kung apil ni. Kini, kita ka no? Kini, apil na. Og mga alas 5 may mo kuan, marag mo mata. So work 7 may mo adto mo biyahe patong Hilongos. So alas 4 may mo abot Cebu. So napudiliganan dito guys sa barko. Og paampo punta dito sa barko malumos. Okay. So mo pa ning take 1 guys ha. So si Madam Bibi nagkuan nila. So take care. Adios. Hello, welcome back guys. Welcome to part 2. So nanami sa barko da. So dua pa mi na Cebu. Kuan pa unsa na oras? 9:40 pa. Kapag jud halos sing larga ang barko. 11 pa mo larga. Indot no. So yan na si Madam Buwak. Na si Madam Buwak. Og dala si Madam Baby nagitehda. Dala ako. So dala na si Madam Baby. Og dala si Madam Buwak. Madam Buwak. Na si Madam Buwak guys. Madam Buwak ko lugo. Madam Buwak. Kadala mo gikaon. Tadaan po din ilay po, dingan siya. Mama na magdagkutsara. Sa nagkita, mama? Wa. So, ingan na po si Ate Bebe. Mama magda sa luto. Kung sige dali, mama? Wa. Suta na. Lanlan na naman isang sutan. Okay. Balik kami sa part 3, sa take 3. Iabot na mong Cebu. Or malarga niyang ng barko. Adios. A few moments later. Cebu na Aaron. Hindi ta dyan stoboy. Basta gipukaw, tika ha. B. A. Basta gipukaw, tika ha. A few moments later. Road trip! World trip! World trip! Na si Madam Kuan ay si Madam Baby. Madam Okay na si Bon ang contest na mo. Si Ate C. Si Ate C. Wow, nga na di man na madam si ate. Okay na si ang clinic. Ang clinic. Si ang clinic. Wala, si Madam Buwakay. Katawa-katawa. Masumangil kung di mo siya ako paapilon. Hindi pa apilon. Pasumangin na lang tawa ino para apilon ni. Oh, hihihihi. Lalalala. Ayun ka pa ni ba? Na, boy, ko yung nasa manukan ni Irwan. Guys, harvest ng itlog, guys. Ma-harvest ang itlog guys. Naya, ang iyang harveston kay sarap po yung mukhaon. Ako sikaon. Uyog guys. Murag delikado inyong ko declare itlog, guys. Mahurot na iron. Nagiyas mo mukha na na. Ang kaha, magmukbang kag itlog ha. Abot na mo sa bay. Abot ang bani ni Ate C. Dito ng part 4. Part 4. Part 4 na kunungan to, guys. Adios.